Good afternoon, friends. Welcome to today's episode of Overtime. I am Connie, and I am guest co-hosting for Miss Maricel and Attorney Oscar Moreno for today. And of course, kay wala man akong mga usual nga co-host. Ang akong co-host kay ang the ever wonderful and ever supportive sa atong behind the scenes, si Mama Shine. Mama Shine? Yes, good afternoon, everyone. Good afternoon and Merry Christmas in advance. So, in front of the camera, nagyud ka karon, dili ka behind the camera karon, o dili behind the microphone, kay Overtime Saturdays, firme magyud ka. Correct. So, on camera, nagyud ka. Speaking of Christmas, 64 days na lang. Wow! Christmas, yes. But before tumabot og Christmas, everyday magyud ta dinhi sa atong Overtime with Attorney Oscar Moreno. This is a daily show. It shows at about 1:30 thereabouts, and it lasts for about an hour, and most of the time, overtime good siya. And what do we talk about? We talk about anything and everything under the sun, anything na relevant and interesting. And speaking of relevant and interesting, Mama Shine, hapit na gid matapli ang October. Lagi. So, second of the Burr months. And with the Burr months, kabalo man gyud ta nga daghan gyud kaayo mga happenings nga kahitabo, weddings, Christmas parties, reunions, kana. So, daghan gyud kayo events nga gakahitabo, and relevant kayo ang atong topic for today kay makatan-aw ta kung unsa ba gyud ang kaning ilang giingon nga event hosting and event styling And organizing. O dili bayan na siya dili na siya tiaw nga activity o kanang paghimuon, Mama Shine, kay my gosh. Correct. Ba, matawag nato nga peak season nila karon. Yes, ba? Tuod. Yeah, peak season yun. Kay naanatanan. Pati ang kasal, ang baptisme. In fact, ready na ganyan sila for Christmas. No? Yeah. And for Halloween, di ba? Oh, Halloween. Halloween day. Hapit na. Mao. And mo na siya nga ang atong guest for today. Without further ado, I will be introducing our guest for today. Our guest for today hails from Balay, Bukidnon, where he studied sa iyahang elementary school. And then in high school, he studied in Xavier University, and he finished his Bachelor of Science in Business Management, also in Xavier University. And coincidentally, Mama Shine, I just found out, katong faculty ko sa SBM, naapoday siya. Sante po day siya. Pero I'm not sure kung na-under ba niya. Posible na-under niyo mo. Possible. And he has been in the event organizing, event styling, and events coordinating business for more than 14 years. So, very interesting, Mama Shine, kaya nagsugod siya before pa siya nag-graduate sa college. Wow. So, without further ado, let's welcome the one and only, Michael Ho. Hi, Mike. How are you? Welcome to the show. Ay, murag nakamute ta, Mike. Nakamute. Oh, I'm so sorry. Nakamute ang Mike. Hello again, good afternoon. Hi, Ma'am Con and Shine and everyone who's watching. Welcome to the show, and thank you, Kaayo, for giving an hour of your busy schedule, I'm sure, to talk with us and to share your experiences and your insights also as an event stylist. But before we go to that topic, at sa ilailahon si Michael, Mama Shine. So, si Michael, you're from Bukidnon. Yes, Ma'am Con. Born and raised in Malaybalay City, Bukidnon, but I studied in Cagayan de Oro during my secondary and my tertiary years. So, high school and college, dani na gid ko. Lagi. So, wala na gyud ka nagbalik. Pero gaadtuan pagyapon ka until karon dito sa Malaybalay. Yes, based gid ko dito karon. Right after college, I went back to Malaybalay, and then dadto na ko nag-reside na sa karon. Okay, I see. So you are how many siblings do you have? We're 5 in the family. I am the youngest. Wow, youngest yun ay. So naakay tulo ka magulang. Nakoy 4 ka magulang. Okay, 5 mo ka children. Oh my goodness. Nagandi kay mo sa tanan. Di mo kay mo sa tanan. Productive parents. Mao. Pero ikaw lang ang nag-study sa Cagayan when you were in secondary, when you were attending your secondary education?
Yes, amongst the five, ako lang ang nag-high school in CDO, but all of us went for college. I see. Unya, so I imagine kamong lima, dili siguro kayo lagyo inyong mga age gap, I'm sure. 4 years ang gap na mo. Most of the siblings will be 4 years. Taas, ah. Yes, 4 ang years. among eldest actually, nana siya sa 50s, ang among eldest. Yeah. And then I would imagine wala pa ka nag 40. Oh, wala pa yun, 30s. Ayo. 30. Kapit na review lang inaan. Oops. Yeah, I see. So, kuha na day siya mamashine. Diri, tubong Bukidnon, Tubong pero diri ra Bukidnon. nag-school Yes. sa Cagayan de Oro. So, you were here, ikaw lang isa sa imong mag-igsuon nga diri nag-high school. How was that for you? Um, okay lang man siya kay when I was in my primary school, it was my sister who told me manggugya mo transfer ko sa Cagayan for my high school years. So basically, ga-follow lang dito sa ilahang instruction Oo. family. So at first, when I transferred here, syempre marag ga-adjust ako kay we have a different life in Bukidnon and then different po ang lifestyle here in CDO. So, pero dali naman siya naka-adjust kay when I met my friends man po sa high school sa first day, they were all very friendly and accommodating. So, yeah, basically okay lang. And I thought at that time na I would have a difficult time sa Yeah. akong school. No, actually, it was a different thing. Marag, man siya, okay ang dagan, and everything went well during my academic year. So, you stayed with relatives here in Cagayan? We rented an apartment. I think near lang siya sa studio. Just behind Pavemore, Capistrano. It used to be gold. Ay! It Oh. used to be Golden Bell at the time. Doon lagi Doon di ay. siya. Naman din ay sa silingan. Gami ka small world. Yeah. Yes. Kay ingon ba sila nga ang isa sa mga memorable nga time sa imuhang life was when you were in high school kay didto gyud ma-meet nimo most of your lifelong friends kasagara gyud sa high school gyud daw. So it's good na you had a good experience when you were in high school despite na you were new in Cagayan de Oro lugar as a resident kay resident naman adto nga time. Yeah. So pag college nimo, na kay mga magulang at that time when you were in high school na uban di mo dire. Yes, isa pa, ang second nga next sa ako kay Bale. She Yeah. used to study at UG hapon, nursing student. So, I was a freshman at that time. And then siya, first year college, and then siya graduating na siya sa college. So, So dili ra kaayo ma-homesick kay at Lagi. least na may mga Igsuon igsuon na kauban. na may igsuon na kauban. So dili ra kay na homesick. Dili ra, and we were raised by our parents manggod na kanang they trained us na dapat independent, diba? So even at a very young age during my high school, I never felt nga na homesick ko for the reasons nga my siblings were there, and then ang akong mom po from time to time, almost every week or twice a week, visit siya sa amo from Bukidnon to Cagayan. So mao na gyud ay upbringing nga kanang medyo ma-independent. No wonder moving forward nga pagka college nimo moto nga na-mention nimo nga even before ka na-graduate you already delved into a little bit of kanang event coordinating. But before that, what made you decide nga of all the courses nga pwede nimo maatenan sa Xavier University? In fact, ang imong igsuon nag-nursing, wala ka nag-nursing. Anong business administration man or business management imong gipili? At that time, ang nursing kina siya sa peak ato itong sa mga gid na bat. I thought differently kay sa ako po, ever since I was a child, I always loved, selling, dealing with different transactions. So
Ako, even if ang nursing at that time, gusto na ko i-follow ang kung dito ang nasa akong heart, which is to take business management. I love studying, I love business. So, Ah. heart mo, naging siguro ang program na ako. Pero wala po'y like relatives nimo nga naka-influence sa imong hilig to sell or hilig to be in karang trading? If ako siyang i-trace back then sa akong childhood years, siguro sa bata pa ko, I was trained by my mom. Kay katong sa una, she would always teach me na how to manage my finances. So, naa siya'y ginapalit sa ako ng mga items from local groceries. And then, she would give it to me. Iya ko ignon nga, I can sell it in school. Balik lang din ako ang capital. So, at the age of like, 10 years old, if wala ko na tayo, if I remember it correctly, gasal na ko mga candies, ampaw, Ala ka bubble po. gum. Yes. And then, whatever it is that I earn from what I sold, ibalik na ko ang income and then the rest, I can have it na. So, Oh. syempre, yes, for someone who's very young and ay mga gusto pang palitan, kahurot sa gito ang pagpalit na ko sa mga gusto na ko. Pero ibalik na din again ni mama ang digitalization. And if I remember it correctly also, ang akong mga dula sa una, baligya. Baligya, like dahon sa balay, mo himog money or mo isel. Typical yung kayo nga bata. Yeah. So grade school, nagatinda-tinda na. Yeah. Negosyante Oh, siya. cute kayo. I'm reminded basad sa akong anak, si Kaylen. Jukir kina siya kay, karon manggod, I'm not sure if you're familiar, naanay ka ng subject sa high school, Mama Shine, nga aside from accounting, say subject nga murag entrepreneurship, ana. So, magabaligya-baligya na gyapon sila sa school. So, kaning manghod, kanang siguro there was a sense of accomplishment on his part or kanang nalingaw siya kay na siya iyang own money. Pag try nila atong na maligya sila as part of their sa ilang lesson lugar sa ilang subject. Nalingaw man siya. So, Di pa dayon niya. Di pa niya. Kuan iyang papa na magpalit siya og so palitan siya sa iyang papa og bulk nga kining chicharon. Tapos siya din ang mag-sell dito sa school. So siguro ganahan siya sa feeling nga naka-make siya iyang own money o kanang naa siya iyang own money nga sa iyahang kahago ana lugar. Same sa imo. So it's very very nice kay at a young age ba nakita ni mo nga, lingaw man din ni, and then mahilig pud ka. And then it's very nice pud nga, supportive pud kayo si mama sa imong gihimo. Yes, also, we used to have a family business. We sell candles to Samong province. And then back then, I remember ko, since I was the youngest, ako pirmi ang gauban-ubano ni mama kong mag-collect na sa mga payments from the different stores sa Vinland. So, at that age, kakita na nako unsay concept sa mag-collect ng money. And dayon, if I may mention po also the brand kung katong uso sa unang Sustagen, di ba? Sila sa sa different schools, then ga-collect ni anang mga pog by tawag ana sa una. Dayon, kung namin ma-collect, pwede naman siya exchange into something. Then si mama siya ang ga-decide unsang i-exchange into something. So, it could be an eraser, which I can use in school, or an alcancía. So, ang alcancía ay ang ginapuli. Iya din kong ginatagaan og murag condition nga if mapuno na ko ang alcancía with the coins nga iyang ginastos ako every day na may allowance. Pwede na din ako siya i-open then I can buy whatever it is that I want to purchase dayon using those coins. Nice ba nga concept na bata pa bitaw ka ba nga try na sakto gyud ka, you were trained to be independent. Yes. Kay at a young age kanang gi-open na sa imo ang possibilities nga yes, you can do this. Although limited lugar kay you need the guidance of your parents, but at least na ay something nga pwede na nimo mahimo kaysa tagaan lang perme diretso para bitaw walay alingasa.
kanang maayo nga kanang if you want something you can work for it and then you can appreciate the value of hard work and your own efforts to accomplish something. So maayo kay at a young age nga naa ka anang experience. And I think maayo gid na unta sa mga batanon karon Lagi, mamasahe kay- na kanang dili lang bitaw nga ma. Ako sa una, when I was in my high school and college also, gapamaligya man sad ko. Kamo ba? College na ko sa Xavier, gapamaligya ko Giema. So, Ah! ako sinutan. Kung mga classmate na, Oo. pamalit sa mo. Okay, ba? Bigyan na ako na siya. Oh. Oh. Pero kani cute I can imagine kay grade school ba ya? So gagmay ka. Wala Oo. nga maligya. Sa high school wala na nimo gi continue. Sa high school, wala na nako siya na-continue. But sa college, na-continue na ako ang business pero different po siya nga items at the time. So, before ko nag-event, dito ko'y lahi nga mga Oh, like unsa man imong gibaligya sa nag-graduate na ka from candy to unsa item? So, upgraded na. Mas wise na atong choices lugar sa items to sell. So, ito nag-college ko, syempre na-belong ko sa School of Business and Management and I had like classmates nga mga Chinese food ba. So, there's this one seatmate nga na sila company incentive nga gitagaan sila mga cap bitaw. And then isa daw ka load of caps mga kalo. So, moto nga ingon siya nga dili daw nila ma-use since they can only use a few lang sa ilang personal. So he told me nga bakit gusto daw na akong paliton, like he sold it for 20 pesos lang, then ang kadto pag yun nga caps kay branded like Berkeley cap. He sold it to me for 20 pesos lang, then yun siya nga you can sell it at a higher price. When I looked in the net kung sa yung price, mahal mag-siya kaya every Berkeley cap would cost you like 1,000 or 2 sa isa lang kakalo. So, Wow. gabi yung katawahan ako nga, sige, tagay ko isa ka tab nga mga kalo, then mga 100 pieces akong gikuha sa iya for worth 3,000 pesos and then gisal na ko siya for 180 pesos. So 150 akong patong, more than 100%. Grabe nga negosyante. Grabe. Wow. Yeah. At that Yeah. time, mga students ra pud sa Xavier akong mga gipabaligyan, mga classmates kay 180 at that time for a cap kay barato na baya kayo kay katong nauso ang mga tracker caps, like they sold it sa mall like 300 to 350 or more. Sa ako kay 180 branded. So moto nga nahurot gyud siya. In a matter of 2 days, nahurot siya. I wanted to buy more unta kay para daghan pag masal kung pwede hutdon akong isa ka loads nga gihatag sa company, pero at that time po when I was selling daghan po din siya baligyaan, so ang nahitabo daghan na mi sellers, so gamay na lang ako. Pero paano na ba kung presyo? Barato iya, Mike. So daghan kayo mi sellers ato nga nag-sell og kanang lower price para at least nahurot mas lang ako before ko nakuha another stock. Pero maayo siya ba kay, di ba, opportunity meets kanang imong kugi, di na successful yun kay yes. naaman. Pero kana, I think aside sa opportunity, at that time, you already manifested nga na kay eye for kanang what is uso, what could click. Kay kung wala ka nga, pwede din ni siya mo click na nalay nakabalo lang ka nga na ay kalo nga barato, pero kung wala ka kabalo nga pwede di ay unta ni na if you did not see the potential of that item, you would not have pursued it. And I think one very important kanang character that you have na mao na nga maayo ang imuhang dagan sa imuhang negosyo eventually, which is event styling and event coordinating. So, going na ta din ha nga topic. You mentioned nga sa college pa lang kapon, you tried your hand in event organizing already. Yes, Ma'am Con. Do you still remember unsa ang imong first event? Yes, Ma'am Con. Back then,
during our third year college years, Manggod, mo na siyang time nga most of your friends will be having or will be celebrating their debuts. Kaya mo na siyang time ka. And then, murag, backstory lang, murag, before I started the event, I was very active sa school leadership even when I was in my elementary years. So, elementary, high school to college. So, kibale, no, part na sa akong system ang pag-organize ng mga different events or school-related. And my friends seeing me ga-organize ko mga events for school, active ko sa student leadership. One of my friends asked me if I could help her planning her debut. So I said yes. Someone who is very young and active pa kayo and then fresh pa gid ang mind. And ako nga, sige, why not? I can help you with that. And then barkada ko to siya. So dito nag-start. And then I had 3 friends in the same circle na nagpatabang po sa ilahang debut. And then I met this fashion designer. He's the one who designed the gown of the first friend who asked me to plan her debut. And then kadtong fashion designer, nakita siguro niya na I did something different sa debut ba kay at that time dili pa man uso ang fashion show nga mga debuts kay ang uso sa una cotillion. So gusto sa akong friend nga, let's go tanan ng cotillion, let's do something new. Mag fashion show tanan since most of our friends are vain. Ganahan sila mag fashion show. So moto nga I asked this designer, kay siya masad ang among contact for the gown, if pwede niya ipahulos og collection niya for our fashion show. So, looking forward na siya sa idea. Siya, "Wait, that's different. That's new." Ano ko, yeah, this should be new gyud unta. So, moto nga, yaming gipabaro siyang collection and then the rest is history because there's this one client of that designer who was looking for a coordinator na kana daw new ang vibe na kung pwede fashion show daw ang theme. And then I remember niya, he referred me to this client and then muna din to nag-start nga nag-start for the event. The first 3 events that I did for my friends, For it's free. purely for fun. Yeah, for fun. Oo. So, yeah, Ayun, no? mag-conceptualize Yeah. yun ka ba na something kay traditional ba igid ang cotillion and then wala kung mag-party kay usually kaon lang, ana lang, di ba? Maski di mo wala na kayo program before. So, yeah, maayo gyud di ay nga naakay why did fashion show theme na party come into your mind at that time? Because my friends and I were very enthusiastic when it comes to photo shoots, fashion shows. Kay ato nga time syempre bata-bata pa niwang-niwang pa. Katong, we look different at that time. So kanang unsay tawag ang ganahan gid kay mig photo shoot. Even our notebooks that we use in school, uniform among notebooks and the cover page of our notebooks medyo vain sa our faces and then the back part of our notebooks kami nga barkada. So you really Wow. love anything related to fashion. So ito nga let's do a fashion show and at that time uto kayo ang mga fashion shows ni Victoria's Secret and then all the other brands nga pa fashion show nga trending bitaw kay ato nga time. Dili na ako kadumdum kung unsay na unsa to. Mo sige, ano ba yung sa 2010 na? Burot ko ito nga time ko, dili na ako malupon sa na ito nga time. I see. Kaya nga ako madumduman ito sa akong mga estudyante, ilang mga hilig adto kay manga, which is katong comic books. Dili kay ko familiar atong sa mga fashion, ano. So kato siya, you got inspiration from the internet, from your magazines, from nana by Facebook at that time? Kuan siya mostly from TV shows kay mas hooked man ni at nga time sa TV and then internet na siya pero dili pa gid kaayo same as karon nga accessible na gid kaayo ang anything sa internet. So mostly sa TV shows. So mga cable TVs, may nana. Okay, ako ma-remember ka ng Victoria's Secret nga fashion show, mama siya nga na kung Panahon mabiya kayo siya. na, mube ng mga kuan kaayo sa una, mga angel nga, mga dagko kayo ang In mga, fact, karon gibalik bayaid siya. no? Oo. Nga kanang Nag-vibe siya. I see. Kinsa man ang inyong ganahan pod nga kaning unsa ba na siya?
dili man na fashion stylist, designer adto nga time, maski unsa lang. Yeah. Actually, that was Mama Hill Makaibay. He was the one who helped me. I Oo, see. sige. So siya ang may nalang sad no mo again murag kuan nag-fall into place gyud ang imong ideas o ang unsay naa nga available for you nga resources kay kani pod nga time kay naapod mo'y na-connect na kining local designer to showcase pod di ba mo na siya win-win for everybody. You Yes. get to have your fun nga mag-fashion show mo. Si designer pod, he gets to showcase his collection pod for potential clients. So, win-win sad to siya nga. Yes. Ano. That was what I told him when I contacted him. Ingon ko nga, nanang, I have an offer or a proposal. If you could lend us your collection, I can help you market your clothes through the guests nga na Negosyante So- na gid. Negosyante na gid siya. Klaro gid kayo. Yeah. So appeal gid na sad ba unsaon nimo pag-present ang imong proposal in such a way na it's also palatable for the other party. Maayo gid ka outstanding student ka gid sa SBM kay maayo gid kayo ang imong approach and kanig yun something na dili nimo matun-an lang sa sulod Correct. sa classroom kay real life experience na gyud ni siya. So the first event that you did na with pay lugar, dili na siya for fun. Well, for fun, I'm sure it was fun for you, but you were being paid na. You were still in high school. You were still in college at that time. Yes, I was still in my third year college at that time, and I think a batch pud me sa debutant, and yeah, during my first time meeting her, syempre kulbaan pa ko kay it's my first time to deal with real transactions ato. Dayon, in fact at that time di pa ko kabalo mo price, maraming price lang ko sa kung unsa lang ang feeling na ko enough na for me. Kay student pa pud ako ato wala ko Yeah. kabaligid. Ako Yeah. lang kay malingaw lang ko and kadto siguro nagka-click pud among minds kay she's someone pud who's very keen to details. So dali namin nagkasinabot and siguro po nakitaan niya sa ako nga kani po siya kay keen kini siya sa details. Okay, murag na pagka-OC po siguro ni. So nagkasinabot na even up to now we're still friends. Nga even a few years ago sige mi communicate ana mangumustahan na kumustahay. That's so It's nice. good. Pero at that age, you showed maturity nga dili baya tanan at that age nga kabalo mag-organize, kabalo maghuna-huna sa ni gawas na gyud ang pagkamaestra, kabalo mag-plan, kabalo mag-organize, mag-control, mag-staff, mag-source out sa mga imong mga suppliers. So, giunsa nimo were you nervous or okay ra sa how did you feel nga kanang I can imagine dili pa baya sa katong nga Lisod time pagsugod ba yun? and katong nga time I think dili kayo uso ang kining event organizing organizing. na ay mga event organizers pero not that many. Yes, correct. Siguro, I was just holding to the fact lang I love doing this and I'm looking forward to helping her. So, wala na ako githink nga kanang makulbaan ko or anything. Kaya ako lang man, he hired me for a certain reason and mo na siya dapat akong i-focus on. Then, ato nga time, I somehow na mo ko'y background for handling events through some school events. And then, naanapod ko'y contact sa suppliers because of those 3 friends nga akong gitabangan. So, at the same suppliers akong gipang contact. Mora akong gipang contact. And I actually at the time, kato nag-plan ko sa events akong friends, hands-on man kay ko sa planning. So, somehow, mura kami ang ka-communicate ng mga suppliers and then I just send the details to my friends for approval. So, at some point, naana ko'y initial idea on how to plan an event. Ang ako na lang i-offer siya on bigger scope lugar ba nga. Gina-learn pag yung lugar na ako kahapon. Yeah. So, maayo ba kay
And how was it? How was the event? Well, it actually went well. Kanang for someone who's just starting to plan an event nga kanang with a pay na, murag for me, okay na kay tong murag nakuha na ko siya and katalagi, I think I did something good man po kay I made friends with the client and even the family. Tapos after her event, murag she gave everything to me na ba, the decorations. So wala to siya nga on my next event, wala na ko gigisto kay naana ko gamit on the second event which silang gihatag from Mm. Yeah. Kay appeal na kay dili lang, so you were not just helping with the concept but also ang decoration. So I guess that's what they say mo na ang styling. Oh, yeah. And then also ang coordination. So murag murag daghan siya role ba, dili siya kaya ang pagsabot man gud sa uban kung mag-ingon kag event coordinator, imo na tanan. Ikaw na ang mag-organize. Oh, so igo ra mag-ingon ang client nga inani akong gusto. So depende na rin siya kung how hands-on they are or how involved they are in the whole process. Can you tell us the differences or unsa usually good ang imong where do you draw the line nga dili lang yung kukuto, dili na ko mag-appeal ani kung kanina nga task wala na gyud koy labot. So how do you differentiate or how do you level your expectations with your client? Every time there's an inquiry, my first question would be, what will be the requirements? So they would ask me na, of course, I would offer them services with the different services but coming from our end. So I'd ask them if it would be just for coordination or for event styling only or both or you want a wedding package. So depende na din sa ilaha. Some don't have an idea on say usually kwaon. So I would ask them next kung saan na sila nga stage sa ilang preparation. If nakastart na ba sila or wala pa gyud sila nakastart. So from there, makabalo din sa unsa atong offer sila ha. So let's see lugar if they'd go for coordination only, I would tell them nga sa coordination, we will be assisting you from start of planning until the event day. But all of the details nga related to your request will be quoted separately or we will contact different suppliers for that. Or I'll give you quotations from different suppliers. And napoy uban nga kanang dili sila gusto og kanang labad na sa ulo gusto na sila all in. So I have a wedding package and I would offer our wedding package and then I'll discuss to them on saang inclusion sa package and on saang wala but we can still assist them if wala siya sa mong package. Okay? We have most of the suppliers naman so with the number of years that we've been here na namin daghan contacts yung baga so we can assist them to whatever it is that they need. Then for event styling only kaya uban nga na sila ilang own coordinators napod sila uban nga nag-DIY sila, nag-contract sila og mga suppliers na nila, ilang mga preferred suppliers, and then ako lang ilang dito for event styling. So, from the start of inquiry, we would ask man how much would we charge for event styling. So, from that time on, may balaan na namo nga, okay, event styling lang ni. So, nalang din may certain questions for event styling, like the number of packs, if nabal sila specific theme, nga ganahan, or mga inspirations that they've downloaded, if you can share it to us, para we can give them the corresponding costs. Ano lang. So, ang event styling is just the kanang kung nana sila concept sa unsay itsura sa venue, then ikaw ang mag-execute. So ikaw ang mag-decorate for short ana lugar. There are some nga na sila inspirations in mind and then ilan na lang gina-share sa amo para we'll have an idea kung sa ilang ganahan for the decorations. But most of my clients right now, actually, sila na lang ginawa ikaw ni bahala, sir. Kasi mo i-decorate, ana. So, murag na sila gawin na. So, I think natay mga mga photos sa iyahaning Facebook page. Iya din ang mga events. So, tanaw na to unsa ang Oy, bongga! Wala man bro. Ano ni dapit, Mike? Okay.
So this one is in Mountain Pines. Dani giheld ang iyahang ceremony. So nag-start ni siya early in the morning. I think around 7 or 8 a.m. So if you can see, murag ang yung lighting kay very subtle pa kaayo siya. And she just wanted a soft hue or kanang murag soft na feels for the entrance arc. So that's what we did for her. Na bongga, May best. plastic ang theme, ani? For the theme, yeah, it's rustic nga Yeah. kanang high mix of romantic elegance. Or ganana. O, diba? Nice. Sa amo, sa una kay garden wedding, outdoor wedding, ana ramang gyud ka kini. Anak ka na Rustic na with a rustic. romantic kung sa with a light tone. So, giun sa manimo ni ang art niya, asa ka nakakog inspiration ani? Basically from different inspirations from the net nga murag nakuha lang nako din mura na register na siguro sa akong mind, and sa actual execution mugawas na lang din kung unsay mo gawas sa utok nga wala nila set up. And kung ako yung mga ganahan lang nga mga like the panels, mga iron made nga mga panels, magpahimo ko, then from there kami na din bahala unsa na mo siya arrange ang flowers. Yeah. Okay. So, kuan ni siya, ang iyahang, mo naman ni siyang art. Art siya. So, ang iyang art, unsa man ni made of puthaw? Underneath the fabric kay puthaw na siya, and then amo na siya cover og kaning mga textured nga mga fabric para di ra pud kay siya plain tan-awon nga soft ang iyang, dili gyud siya pure white, dili pud siya katong kuan kanang soft mga off-white lang siya, mark ivory. Yeah. Unsa ni nga flowers? Di mo klaro ang flowers, Mama Shine. Di maklaro. Ano ni? These are all synthetic flowers. It's a combination of everything that I find in the store. Really? Synthetic? Yeah. Mm-mm. Oh, mura man siya well, mura siya kung sa picture tanang mura siya kanang fresh nga Yeah, flowers. murag kuan din siya original. Fresh Yeah. na. Mas But for the aisle, we used fresh flowers for the aisle. For the entrance arc and for the altar, ang among gina-use kay synthetic, especially pag open grounds siya kanang unaning outdoor events. We normally recommend to use synthetic sa entrance arc ug sa iyang altar kay para dili malanta ang flowers para mo pop siya sa photo. Yeah. Pero mo lang na how do you choose the flowers nga synthetic nga dili sad kay siya synthetic tan-aw sa photos. Kaya na may uban nga kung ito synthetic yun kay siya tan-awon. Pero kani True. kimura nice kaayo. Nice siya. Pero sa Ana very particular pud ko sa choice of synthetic flowers kay every time I go to the stores, mamili gid ko, then if I feel like kung kani siya tanawon it looks real, kani akong paliton. Then even the colors naga-matter sa ako kay naay yellow nga too bright or too sharp nga kanabitang murag it would look na gyud synthetic na napay mga colors nga very soft sa eyes, very dainty, appealing siya. So I would go for the type of flowers. So local ra sad ka ga source out sa imong mga materials. Sorry, Ma'am Con? Local ra sad ka ga source sa imong materials like diri ra sa Cagayan, kaki or sa Manila, diri ra Cagayan ra source out. Before the pandemic, I would always schedule a trip to Manila kay dadto gyud ko gapamalit. But during the pandemic, nauso man gud ang online shopping, and then there were a lot of new new businessmen nga nag-open mga stores nila tungod lagi atong sa pandemic we had to come up with different ideas to survive. So moto nga na-available na siya ang mga palitunon for events locally. Sa una lisod man siya pangitaon. Lisod kay pangitaon labi ng mga kanang mga synthetic flowers that would look real. Lisod na siya pangitaon, pero at this time you can find it anywhere sa mga local stores. Okay. True. My curious lang kay usually mura gitanaw na kay mo mga page, no? You're more in the outdoor mga events like weddings, di ba? Usually weddings. What if na yung mga unpredictable weather, sahay mo dito kapag umuulan lang kalit. Ga-consider ba kag mga option plan B inana lugar nga in kaso og magulan,
Naalam ko, ready na ko daan sa akong plan B. Yes. Ako, kanang, with the number of years that I've been into events, medyo straightforward na gid kay ko mo deal with clients karon. Yeah. So, every time they would go for an outdoor event, I would tell them na, yeah, we can do that, pero in the morning. Kay, if in the afternoon and dani nga area, most of the time, wala nunon gid kay na siya. So, I would recommend it in the morning para dako ang chances nga dili ta maulanan. Now, Yeah. if in case sayo kay nag-ulan sa buntag, okay, let's just kanang allow the rain nga mag-pour siya until ma-finish siya, and then let's start the ceremony after mag-ulan. Then if ever sad nga kanang mag-ulan siya during, although a few lang gid kaayo nga instances nga na-try na namo, like siguro isa or duha lang, but most of it wala man gid kay morning. Pero let's say nga nag-ulan siya in the morning, we would come up with, of course, plan B. Una, kung hinay rang ulan, we would provide umbrellas to the guests, katong mga cute na umbrellas para tsada ra pud sa photos. And if kusog lagi lang ulan, we can just ask the guest na lang to move sa katong pinaka nearby nga na ay indoor. And then ang couple, there are some couple nga they would want to stay sa altar, bahala ga ulan, gusto nila humano, napay uban nga gusto mo transfer, but most of the couple gusto gid nila magstay, rain or shine. So nanana siya. And then sa karon man sad ang mga ulan kay kanang dili gid siya kakuan og dugay unless if kabagyuha na gyud. So kana siya din. I would also tell the clients pod, if ever magkaduol na ang event, of course na available namang ang mga forecast karon, I will give them time to decide. Like example, the morning of that day sa wedding, ngayon ko nga, I'll give you until 9 p.m. to decide kung mo push through gid ta aning ceremony sa grounds or mo transfer na ta karon para napatay time to do so. Kay para if ever kung lain na gid ang sa among judgment nga kanang dagom na gyud, normally mo advise ko nga let's do it indoor na. Pag 9 lugar nga dagom na siya. So para pod easy sila to decide, but at the same time with our guidance pod na makabalo sila nga we are deciding based on the current situation and kung unsay practical. Yeah. Yeah, that's good. Kay, di ba, you need to balance man gyud kung unsa ang imong gusto, Oo. unsa ang doable. Kay sometimes ang unsa imong gusto dili doable. Correct. Maski unsaon pa gid na nimo. Yeah. And we would also let them understand nga kanang it would be difficult for the stylist man good to transfer all the decor in just a matter of 30 minutes or an hour. So kanang if gusto ka nga nice imuhang decoration sa photo, kanang nami pros and cons, ginaway na mo tanan. So nai pros and cons, and we will let them decide based din sa among gipangingon sa ila. So O, di ba? And also, how do you manage event safety? Oh, kana Diba? safety. sa to kaning How do you manage event safety? Ang safety sa imong pag sorry medyo bigat. Event safety. Oo. Event safety. Safety sa decorations. Sa event dyan mo, the whole kuan, like usually outdoor, dapat safe. Secure ang area. Tapos ang guest dapat dili maglisod og kuan. Kanang kung naka-heels, kung naka-heels naka-heels. ako ma-experience kung maka-heels and then outdoor malubog ang imong heels. So na ay kanang Okay. During the meetings, we would inform our clients man pod nga if dito ta sa outdoor and if ang terrain kay medyo muddy siya or kanang soft ang iyang soil, we will inform them to inform their guests nga instead of wearing heels, mag-wear na lang sila of wedges kay para mas dali sa ila. And if ever pod kana ay for the bride man pod naman pod may green grass carpets nga ibutang namo sa iyahang aisle para dili pa Mausan. So unsay pinaka-interesting na theme na imong na encounter nga mo'y gi-suggest or mo'y gusto sa imong client? When I started Manggod, right? I know not started. When
when I decided to continue with my events planning services after college, ito nag-transfer na ako sa Bukidnon. Malay-balay. There's oh yes, Malay-balay, in Malay-balay. Ang ilang theme nga gi-request sa amo kay ang kanang Arabian Nights, which even at this point, mao gyud gyapon akong ma-consider nga di mo siya challenging, pero it's something different yun amongst the teams that we've done for the several years. Kay when I started, when I continued doing events sa Bukidnon, murag nahimo magut siyang murag benchmark sa rest na din of the events nga dapat ila pag events kay naka-theme because of that. Kay sa Bukidnon at nga time, dili pa gid uso ang mga theme events. Dayon I introduced to them na pwede gid kay ka magpa-event nga naka-theme. And we did the Arabian Night. It was a big event, like we set up a fully carpeted floor. Tapos, nga different carpets sa kanang pang Arabian carpet. And then, gihimo na mo siyang Arabian tent, ang entire venue. Tapos, nagpa-fabricate me og kaning mid-rise na mga kaning tables. Kadang magyaka sila. And then, ang throw pillows, I bought different throw pillows na kanang mga flashy ang colors para mo nito ang mag-serve as giveaways ng mga gifts kagilatag sa palog. And then so there were other themed events nga naka-theme after ato. Klase-klase actually, pero para sa ako mo gyud gihapon to ang mag-mark nga interesting lugar sa ako. The first event that I did in Malay-balay, it's so happy na kato siyang event. Most ito, ang para sa ako, ang pinaka-detailed of challenging. Of course, I was just very young at that time. Akong ideas, akong brain were out of the box always. Mo good. So dili gyud ka afraid to kanang think out of the box. Kay out of the box gyud ang imong default setting, which is very nice. Kay if naasad kay vision, dili ka afraid to go out of the box kung kanang kabalo ka, klaro sa imo unsa ang concept. Namo giuban nga mahilig lang mag-conceptualize pero dili sila kabalo unsaon ang actual. Kay naabay anay gap between sa imong imagination ug sa actual. So para sa imo ako makita dili kayo dako ang gap kay kung unsa ang imong ma-conceptualize dali ra nimo ma-interpret into something na kanang concrete. So wow, Arabian Nights sa Yes. wedding siya? Birthday to siya, pero ang preparation kay mura siya wedding. Surprise birthday party from the family to the husband. Murag ana. Wow. That's so cool. Tapos give away dahil, di ba? Tsada ko ito nga concept nga, ang imong gilingkuran, syempre, daghan ba kayo lingkuranan? Kay pilo ba yung imong gilingkuran? Daghan kayo, alangan, hipuson pa na ni mo tanan. Di mo na imong giveaway. Nice idea. Okay. Hey, ako sa giting ato, wala na po may storage for 100 ka throw kilos sa client. And then, yung nga, ipanghatag na lang nato after. Wala po may mabutangan sa 100 ka throw kilos. Kami po, wala pa po may storage nga dako at that time. We were just starting. Yeah. Isa po na, muna ang akong na-realize day, Mama Shine. Kanang uban mga event stylist, syempre na, may mga decors na ay mga support beams and whatever for the decorations. Dili man day na nila ipanglabay. Inyo man din nang gina-reuse kay syempre lisod sa tayo po tao bayang where do you store that? When I was just starting, ang tanan ko gamit, nakabutang lang siya sa balay. So, there came a point nga ang balay namo kay lumulog yung bodega. And katong balay namo, balay pa to sa Clarence. And syempre mas magdako na imuhang services, you'll find the need of renting a bodega. Dili na pud roomy ang inyong balay. So, moto nga I look for a place where I can store my gamit, and then I found this balay gihapon siya nga for rent. So, dito sa nako siya gibutang ako mga gamit, and even the production, i-transfer na nako siya dito. And then kadugay, you'll find the need of a bigger pagyud
nga kaning storage. So at this time, buyag-buyag murag naa na ko'y na rent lugar nga kanang warehouse for all those gamit. Wow. Nag-diversify naman pud ko from just event styling to event rentals. So What do you mean event rentals? I'm a big fan of mga nice chairs, chairs and tables that you can put in your area kay na makita ra nimo sa Pinterest or makita ra nimo sa online. So mo tingin ko nga why not kanang ask my panday to fabricate ba mga tables and chairs like this, then have this rented kay para ma-offer pod nako sa mga gusto magpakasal nga gusto gud ani nga mga lamesa, lingkuranan. So the same reason why I had to rent a bigger space kay tungod kay kung kakadagan imong tables ug chairs kinahanglan gid kag dako-dako nga space for storage. So mo to nga diversify pud ko sa rentals kay as you grow older, syempre ang imuhang level of energy when it comes to planning an event is not the same as to when you were younger. Kay syempre magkatiguang sakit-sakit lang mga lawas ang bilar di lagi para sa una nga ang bilar concept no murag normal na gyud. So I had to diversify and nga I still have my events of course, then na pud atong mga rental and kanang we always need to find ways to continue with what we've started in a different na pud nga murag angle lugar ba para mapadayon gyud ang tanan. Sakto Nice sad. po na Kay siya. you will be your own supplier. Yeah. And then kana at the same time kabalo na sad ka nga mo fit ang imong concept sa imong mo fit ang imong gi-supply sa imong concept. Kay lisod ba usahay nga ang imong concept maglisod ka pangita sa supplier. So at least karon akay concept ready na ang imong supply. Kaya na po yung uban baya po nga event buta na to mag-birthday, magpakasal or unsa man gali mag-anniversary nga limited ang ilang budget. So usually mag-rent na lang tag chairs upuan kita nila mag-decor. And may po na Michael kay you know what makatabang pud ka sa ila. Yeah. Oo, di Nga ba? kanang dili na gyud necessary nga ikaw na pwede na sila maka-DIY with your help. Pero nadya po yung touch of Michael Ho. Kaya syempre, ang ilang girent nga chairs, tables, and decors, whatever, naadyapon sa imo yapon ginakuha. So from every time Say go ahead. Every time I come up with a new idea or kind of new business venture, it has to be related with events. Kaya murag ang akong life na naman dito nagdagdagan. So kung manggali ka think of something like I could be a supplier of like this or I could be the distributor of like this. So related ra gyapon siya sa events kaya ang akong circle nga na-build, akong network nga na-build for the past few years, related man sila sa events. So easier for me to transact, to market, to offer, to propose kay naragyapon pa man sa events. Yeah. Pero from just being an event coordinator, dako na gid kaayo ang imong investment sa imuhang business kay niabot na gud sa punto nga naa na siya inventory, naa na siya garant na siya bodega na yun ginakuan. Did it come was it difficult for you to transition into a bigger na operations? And how was it? Did you find it difficult nga murag dako naman kayo ni? Was it a conscious choice nga murag kinanglanan ako i-expand ang ang services? Not really. Dili gid siya matawag na ako nga difficult siya kay una familiarity na naman. Familiar na ko sa kay sa una katong na-mention ninyo rent lang ko sa uban but now I have my own items na nga pwede i-offer to rent. Dayon in any business idea man good dali ra gid siya if you have the capitalization. So mo gyud na siya akong na murag i-put into mind when I was young if I want to come up with a business or to open up something dapat na gid ko'y money to do so every time I earn something to my previous events ako gina siyang gina-save. So mo lagi to nga back then going back sa history gituluan ko how to save. So mo to nga napagod ko og kwarta kay para if ang kasog na kalit mo pop nga idea sa akong utok dali na for me mo pero of course hindi na ko siya
one time big time diretso gina-obserbahan pa na ako ang market ga starts ako small, and then from those small attempts, baby steps, mag-anam-anam na din siya kadako. If I see the potential on a certain venture or idea, ay din ako gid siya tagag kanang focus gid og ayo. So dili gid ko diretso mag kanang kumbaga kanang mo dive gyud diretso ba, wala pa bitaw ko'y kanang plan or wala pa'y certainties nga mo okay ni siya. Calculated risk yun Calculated gyapon. Natutunan ba po na niya dito sa business management? Business management. Yeah. But Mark, ang wedding, like, dili naman sad siguro, I believe, dili na po wedding or birthdays kagakuan. Do you also handle like mga concert? Diba? Mga inanang event. Yes, the first few events that I handled when I started, kaya katong mga debuts, and then nag-offer din ko o kiddie party. So, mga lang sa to akong gina-offer at the time, like, let's say for 2 to 3 years. Then, after college, katong nag-full-time na ko, I had the confidence na nga maka oversee na gid ko ani full-time, kaya dili ko gaskwela. Nag-start ako accept og weddings. Then from the weddings, nag-start na rin ko kanang accept og kaning mga birthday parties, adults for adults. And then eventually, nanay mga ga-contact sa ako ato nga mga different corporations kay kanang they would always think ba if you're an event organizer or coordinator, pwede pud ka for corporate events. So, moto nga, gitry ko na pagsulod. Sige, sudlan po na tong corporate events, then let's see kung okay siya. And then, karon at the moment, nagyapon akong mga weddings, mga debuts, dili gyapon na siya mawala. Pero gasulod na pud ko og mga kaning mga government events. Kay murag isa naman sa kasudulan sa government. So, kanang murag bitaw ang opportunities, murag luckily murag sila bitaw ang gadol, and then it's really up to you if imo siyang i-grab or dili, kung makaya sa di mo siya or dili. So murag ako, the way I see it man pud, makaya raman pud siguro namo kay parehas naman ang technique sa pag-organize. Lahi-lahi lang og requirements kibali, pero basically it's the same. And eventually, mas broader na pud ang imong scope, mas wiser na pud ka, and then that's the time na pud nga you would register your services na pud to example to PhilJep, para mas ako accept and accept more so ano na siya, so murag po siya edad na to nga as we grow older, lahi na po natong kuhan. Atong mga older, wiser, and wider ang scope. Yes. So, unsa to date ang biggest gyud nimo nga project so far nga imong na-handle? Was it a wedding? Was it a corporate event? Biggest perhaps in terms of, let's say, the amount of money na you will handle, siguro sa corporate. Kay daghan mag activity ang corporate. In terms of details, I would say that to gyapon sa wedding, kay from the start of planning until the wedding date, daghan gyud kagatimanon. Kaya ang corporate manggod, it's a matter of following the protocols lang, ug kung unsa gyud ang ilang naandan, dili mo lang kuan gamay, i-modify gamay para different na siya. In terms of number of people, daghan gyapon sa corporate, kay there are times nga ang corporation ay let's say 5,000 or 6,000 employees nga imong i-handle, like their Christmas parties unana. So okay siyang event. As to the wedding, butang na to 500 maximum or 600, 800 na siya. Wow, grabe ba? Kung corporate ba, pero gidi kayo. Libo-libo, my God, kakapoy. Speaking of dagko, Michael, unsay pinakamahal ni mo nga wedding event? Curious ka na. Siguro if ma-mention lang nako ang figure lang, not the exact amount. Well, dili magid kay siya una gud ka mahal as compared to the others, pero like sa ako nakahandle na pud ko events nga nasa millions pud ang iyahang amount. Pero ang million gasto to ha, dili to ako Wow, so 7 figures, grabe, bongga.
Unsa ni kasal Yes. ni? Yes, kasal, corporate, pero especially these days, kung butang nato ka ng excited gid kay mo, looking forward kay mo sa inyong event, dayon you have the means. Ang mga events kay gid karon kay mo adbot gid siya og millions. Pero right after ako sa ako magong end, right after the pandemic, I found my for the number of years nakaingon gyud ko nga I found my place na gyud sa events industry kay itong COVID time, motong time nga nauso ang intimate Ah, events kay 'di ba we're expected to invite a lot of people sa imong event, and then I realized at that time dugay na gyud ko gusto mo handle og intimate events pero dili kay siya ga materialize back then kaya nauso sa ato nga time before COVID kay katong mga grand events, and then katong nauso din ng intimate events lahi gid ang level of happiness nga akong gaka-experience, even time management, emotional, tanan, physical, emotional, spiritual, mas na-balance na ako siya at that time. And then starting that time katong sa pandemic, iwan ko nga siguro dani na gyud akong brand, dani na pud gyud akong signature. Kanang I would go for kanang minimalist events, intimate events, pero timeless ang ihang impact. Mura ganana bitaw. di ba? Nice po ang concept na Lagi. intimate events. Sakto bitaw. Naman ko uban events nga tsada siya kung bosay mawala ka sa imuhang emotions kung dagko ra kaayo kanang daghan kay magdagan sa imong mind, daghan kay imong gina-worry na dili na ka into unsa gid ang essence sa event. This is especially true kung weddings nga kanang murag daghan na kay tao, so you're very you can't concentrate on the wedding kay daghan kay Dako mo kayo, kagahon-ahonaon. Oh, so yeah. Pero I believe, Michael, daghan mo po siya mga staff. Yeah. Ang calls, di ba? You started, I'm sure nga ikaw ra isa. Karon pila naman kabuk ang imuhang staff? Yes, I started nga duha ra ako ra isa din nahimo ming duha din. Duha ra mi nga ga-decorate, duha ra pud mi nga ga-organize kami tanan. And then looking back ba makaingon ko nga grabe no, hands-on motong literal nga hands-on nga kanang ako gyud ang mga mo sa tanan. And now luckily nanapod ko a team who has been really helpful pod gyud sa business, and then team pod nga somehow murag nahimo na bitaw na akong family nga even before good, even up to now, nagid gihapon sila. So, at some point, makaingon gid gihapon ko nga na ay growth gyud sa akong business kay I started with just me, and then karon naa na gid siya team nga matawag. Then going back po sa inyong giingon, sa kadugay po sa events na realize po na ako nga kanang mas ma-appreciate mo ang event if meaningful siya. And you can only do that kung ang imong event lugar kay example mag-focus ka dito sa katong inviting friends, relatives, and guests who are closest to you. Kaya bitaw mo to nga dito gyud ako nakita ang sincerity ug ang pagka-genuine sa event if it's an intimate event. So man ingon ko nga mo na gid ni siya ang akong i-offer kay mo ni siya ang one thing nga murag lahi ko level of happiness nga i-hatid sa ako as an artist. Ayan. Yeah. O, di ba? Na day kay kuan mo kung pangutanon ka kung unsa imong signature gid nga event inana gid di ay murag niche niya ang intimate events. Ako napakita ka pangutana ganina nakalimot ko sa akong nawala ko sa intimate events pero unsa man ang imong makita nga trend in the future for you? You see a lot of kanang events nga maka-challenge sa imo or kanang new nga mga events nga daghan na kaayo pod gaduol sa imo nga ipa-organize or ipa-style? Unsa man ang trends karon imong makita? Okay, ang karon nami isa nga ginatan-aw nga I'm not really sure if mo ni siyang mahimong trend pero daghan na pagka-consider ani nga mga clients. Like we call this the wedding elopement nga ang kaning wedding elopement man good as compared to the intimate events ilaha kay like 20 or less or 10 or less lang gyud sila in total, like sila it's like having a wedding in Vegas nga kanang kamura duha dalang ang imong tapos magpakasal mo sa outdoors with that setup nga naay kadtong arc, the entrance arc, and then 10 lang mo
dayon make-upan lang ang bride, then after that pili lang kag nice nga location nga para sa imong ceremony, then after the ceremony human na gyud technically ang kasal, and then you and your friends or family will just go to a restaurant or a certain venue dito lang mo mag-celebrate nga kana very very straightforward siyang event. And I have a few inquiries na for that kanang elopement, since I reside in Bukidnon, so advantage ako ang mga outdoor events kay unay mi didto, so daghang scenery didto nga it feels like you're somewhere else, murag ana bitaw. Yeah. Pero so I'm sure sa imong daghan na tuig, familiar na pug ka with customs sa mga religion. Kay syempre kung magpakasal ka na magi-religion nga involved, 'di ba? Kay I think ang sa Catholic dili sila kaayo gasugot og outdoor. Yes, oo. Sa Catholic, strict when it comes to doing ceremonies sa outdoor, kailangan gyud ta sa simbahan or sa chapel. Then for Christian weddings, pwede ra siya sa outdoor. So yes, somehow na familiarize sa pud gyud ko sa mga differences sa atong mga practices sa different religions. Kay kinanglan magyud ka conscious about that. So kato elopement, Kinang ko ana. Ano siya kay intimate siya, Napulo na ka dili siya bugat sa bulsa. Pero mas Yes. meaningful. Meaningful siya for me. Yeah, sakto. And then halos sapod nga mga kadang ga-inquire for elopement kay mga friends na to who are not from Northern Mindanao, like people from Manila, from Luzon, from Visayas nga gusto lang gid sila gon ana, and mao akong inquiries sa mga elopement, gusto sila magpakasal nga sila lang. Then there are time galing nga ang wedding kay mo na kung ninong kita kagamay nila wala sila sponsors. Instant ninong. Cute, no? Okay. So din nakahon o di ba wedding elopement. So kuan kay siya gamay. Kasi mag-inquire wedding elopement. Kabalo na may asa na may recommend. Nanay ko isa mo din ako pangutana. Unsay pinaka-weird nga event nga imong gi-coordinate or imong gi-stylean? As in kanang murag unusual kay siya. Aside itong sa Arabian Nights, kanang murag unusual gid siya nga murag weird. Dili siya unusual nga unique. Unusual, there's this one, unusual siya in a thought nga kanang dili siya gid normally ang option sa tanan clients. Pero for me, I find it artistic. Kay, sa art, di ba, lahi-lahi maging ang form of art. So, para sa ako, kato siya artistic siya, ang iyang gusto kay, iyang ganahan nga theme kay anything that is related to skull. Kanang skull. You're gidi ay. Really? Oo, pero skull. pero ako siyang ignan nga para pod ma-maintain lang pod nga elegant tanawon ang skull, atong i-paint ang skull. So himo na to siyang Mexican skull, kanang Spanish skull. Para dili na kahayan. Morbid. Ang decor, nagya po flowers, i-flowers gyapon siya pero na mga skull. So Lako nakita ang mga about ancestra dayon. Oo nga, no? Yeah. Yeah. Weird gid. Wala ako bago-bago ra sad ko naka-encounter. Na sila event coordinators for funeral. Yes. Yes. Nakatry ka na? Actually, several times, gina-hire among team to decorate their, funeral, kana siya. So, there was one time po, kaning naapoy prominent ka family in Bukidnon, ila kong gi-contact kay, known po to iyang father dito sa Bukidnon. Kami nagtatap sa iyang funeral. So, yes, ga-cater po ni Gunan. Especially karon November, kalag-kalag. Nagkakilmonan. Pero, kung ba, anything na kinanglan, kay kana po, kaning mga events mong good, better mong good if you have somebody else handle the details
Kay para ikaw makafocus ka sa unsay imong bation ba. For example, sa funeral, ikaw pa mag-atiman sa tanan when you should be grieving. Sa weddings, ikaw pa mag-atiman sa tanan when you should be happy kay ikaw ang gikasal or join in the festivities kay family ka sa gikasal or debutant imbis na malingaw ka na sige kag huna-huna nga unsa ba kay giingon sa akong mama ang akong bulak, akong mga kotilyon nga mga partners na baka dinha ang program, 'di ba? So kuan siya, ay tsada gyud ka nga naagay somebody who will handle it for you. And kana not just professional but kanang invested pod in your happiness or in your satisfaction sa pagdala nimo. Dili ra bitaw nga purely business. I mean, business man gyud siya. Pero kung naman gud kay somehow personal touch, mas ganahan ang client sa imo because it's a personal event man sad gyud. Yeah. Right. So, And also kanang most of those people nga contact sa ako kanang sa funeral, kana pong mga friends, and of course they are my friends, and katong inyong gingon, I don't want to add burden na sa ilaha ba nga the situation itself is very na kanang makahiubos na gid ang ilahang kanang na experience itaw sa karon. So that's one way to help them, and then ako pod kanang gusto pod na ako nga magamyan-gamyan na ilang gahuna-hunaon kay lisod ilang gahuna-hunaon. So that's why although setting up events like those, lahi ba gyud siya sa if you do a setup like for a wedding or for a birthday, kay those are happy events. This one is a ako lang malas lang ilahang ka-feel ana nga time. So di lang pud nako gina-limit akong services lang pod for as long as maka-help ko. Aside from the craft that I'm doing, happiness po na ako ang makahelp po sa uban. Yeah, that's good. Diba? That's sakto bitaw siya. And by the way, Mama Shine, speaking of event coordination na ano lang ni sa akong mind. I just learned siguro around a few months ago lang, ang TESDA DI offers national certificate for event coordination. I was wondering if you would be or if you are already teaching sa TESDA or if you're interested kay naa-di ay na siya. It's a national certificate NC 2 or 3 man yata siya sa TESDA. I wouldn't mind if ever invite ko sa TESDA ko para to teach or tagaan ko opportunity. In fact, there's a university in Bukidnon nga kanang one of the professors or the instructors gusto siya nga mag take part ko sa paghatag, pag-share, pag-instill sa mga students ang mga ideas on how to handle events. So, yeah, I said yes. Murag niabot ko sa age karon nga yun ko nga, yeah, I'm fine with it. Kay anyway, murag lahi naman po ang level of happiness na ko karon. Ang happiness na po na ko karon kay ang mag-impart na po. Kay human naman ko sa part nga kanang grabe na gyud kay ko mag-hustle para ma-build ang business. So nanasad ko sa time karon nga gusto na pod nako i-impart na pod sa katong gusto maka-learn, katong gusto nga i-offer nga services sa uban. Kay we need a lot of, we need new people to offer these kind of services. So nagkakita ko ang community. Yeah. And we need trustworthy people. Correct. Kay kani bitong sa event coordination, Mama Shine, ako nabantayan na agi I think in any business, pero naagi ga pop up man good nga kanang mga ga-scam Mawala. O munang mahadlok ang uban to kanang reach out to just any event coordinator nga ga-offer og service. Kinanglan trustworthy yun siya nga grabe iyang track record. Kay imagine kasal nimo tapos wala diha ang imong lechon, wala diha nabayaran ang imuhang venue, ang imong diba? So, incident naay mga ingon nga incidents, and then there is no, I'm not sure if pero murag walay ga police, walay ga regulate sa mga events coordinators, di ba? Murag you don't need a license to be an event coordinator. Pwede naman kung ka mag-claim ingunana, 'di ba? Kung dili gyud kaayo if labi na ang katong mga clients nga gapangita og kanang barato or on a budget, so barato nga event coordinator, so basta na lang sila magkuha nga 'di ba? It's easy to mislead people, and I don't think nga naay ga regulate sa mga events coordinators, and dili ba licensed ang events coordinator, so mag-rely na lang gyud ka sa track record gyud sa mga events coordinators. I'm not sure if you're aware of any kanang
naaba mo like association of event coordinators na kanang to protect the business sa event coordinators and stylists nga walay makasulod sa inyo nga katong mga dili legit? We do have organizations nga exist. Kani siya most private kanang create lang sa mga common friends nga nasa industry. Then gipang add up na lang din tong mga event suppliers that they know. Pero wala gyud kanang specific nga kanang I'm not really sure if nagin na kanang mo regulate gyud kay sa event industry na ay katong mga old ones na kalit lang mo pop up nga it's a form of, ang events is a form of art. So if you know the craft, naiuban nga gi-hire lang ka kabalo ka mo photograph, kabalo ka mo video, sa school ana ikaw ang gi-hire. So sa amo tanan nag-start gid siya nga kanang kato out of passion, then naan lang din mga groups lang nga gipang create sa like example sa social media, mga chat groups na dito lang gipang tanan. So dili siya formal group gyud, more of kanang network lang siya nga informal. Not that I know of, pero sa amo ang case of, like sa Bukidnon, naalang mi ka ng unsa tawag ani group chats lang pero wala gyud ka ng someone nga spearhead gyud nga kanang naagi certain policies nga gilay except for sa church lugar nga mga communities ng mga restrictions ana. Yeah. Kay dapat mangyud nga naa para at least makatabang mo to warn other people kung unsa manggali. Yeah. O niya, kay naaman ka din ikaw ra gyud ang nag-ingon sa ako nga overtime na ta. Pero before na tubuyan si Michael, I'm sure nga dagan pa kay kagbuhaton. Pasensya gyud kaayo kay medyo naka-overtime ta, but before we let you go, can we ask for your closing statement maybe in the form of unsa imong to the up and coming na mga event coordinators and stylists and those who are interested in pursuing this field, unsa imong ma-advise sa ila og katong gapangita og mga event coordinators and stylists, unsa pud imong ma-advise sa ila? Okay. Ako lang ma-advise especially sa mga newbies, if you feel like naagid sa inyo nasa inyong system ang events planning, event styling, i-continue na ninyo kay, especially if you're still very young. Along the way, daghan kayo mga experience, good or bad experiences, may experience din ni tanan. Hindi ko makaingon good nga easy ang events kay it requires a lot, demanding kay siyang industry, physically, emotionally, psychologically, tanan forms demanding siya, pero kung makaya nimo siya manage na tanan and masurpass na nimo tanan, the longer you stay sa event, mas makabalo na gid kay eventually unsa man siya handle. So as to how to start your craft, start it with passion, start it with your interest, your love for doing such craft. And then eventually kung makita sa mga tao nga kanang you have the talent, muduol gina sila sa imuha. And ayaw ka wala ag hope sa isa lang ka event nga mag-fail or mag-flop. Kay learning man ang tanan, dili masad ka mo grow kung wala ka naka-experience of criticism, kung dili ka mo grow, kung dili ka maka-learn sa mga mistake, kung wala pa gid mo naagian nga mistake. Just have faith in yourself, just have faith in your business na makaya nimo siya. Again, dili ta easy nga industry, ang events industry dili ta sayon nga industry. Pero kung mo gid na siya ang imuhang thing, go for it. And yeah, basically kana lang akong ma-advise sa tanan. Yeah, so kato, ang ako yung take away karon Mama Shine kay makita gyud ako kang Michael na naagid siya passion for what he's doing. That's why pila na siya ka years naglast gyud siya and into it gyud kaayo siya sa iyang gihimo because he's passionate about it. And with that, salamat kaayo Mike for sparing us a bit of more than an hour of your time today. And we wish you many more years of event styling and event coordination to come.
and more success pod sa imong mga future endeavors. Thank you kaayo again, Mike, for being with us this afternoon. Yes. Thank you also, Ma'am Con and Shine, for having me, and good luck in your show. Yes, thank you very much. And for you guys out there, if you want to rewatch the show, you can do so here on our Facebook account, or you can check us out on YouTube and TikTok. Na dito ang atong mga dance moves ni Attorney Oscar Moreno o ni Kagawad Amy Moreno. Legal tidbits and sad atong mga special videos and food vlogs dito. And that's it for us today. Mama Shine, thank you very much. Mike, thank you very much again. Amping din ha. And we will all see you again tomorrow. Bye, Mike. Thank you.